Hugdanong ipatuman na ang Oplan Bantal Discipline Zone o Motorcycle Lane Policy sa Banilad-Talamban Conbantal Corridor sugod Miyerkules Agosto 5. Ilawom sa bagong pulisiya ang mga motorsiklo gikinahanglan moagi lamang sa rightmost lane. Personal nga giobserbahan sa MyTV Cebu News Team sa kadalanan sa Bantal. Diin pipilag gihapon sa mga motorista wala misunod sa maong pulisiya. Kinitaliwa nga ang Bantal Road na puno na sa mga signages ug duna pay ilhanan pinaagi sa color blue nga linya. Ang usa ka motorcycle driver nga si Shelwin Kabilaw mipadangat nga uyon siya sa maong pulisiya apan hangyo niya nga adunay strikto nga pagparking sa mga dagkong sakyanan sa kilid ug unta dili kayo pidpid ang motorcycle lane sa mga establishmento. Dapat unta kaning mga parking sa dawanan para kami makatarong sadmi. Ang kaning mga jeep musuod bisan sila namo diri. Nya kami mo kalapas mi dakpon mi. Dili na patas. 20 ka tuig nang nagbaneho sa motor si Shelwin og moagi sa Bantal Road. Maong alang niya dako kini nga kausaban. Matod ni CCTO Raquel Arce, daghang mga motorista ang ilan nang na-flag down sa mga miaging adlaw apan imbis nga si tahundayon gitudluan una kini sa husong paggamit sa motorcycle lane. Asoy ni Arce nga subay sa implementasyon sa pulisiya, gipahugtan sa ilang buhatan ang information campaign sukad ni atong Agosto 1. By August 5, ato nagyong hingusgan. Dili nagyud ta nga magsige na lang ta og badlong. Hingusgan nagyud nato ang full implementation. Ang CCTO officer nga nadestino sa Talamban nga si Dennis Borbon mipadangat nga wala pay mga reklamo siyang nasugatan apan pipila na ang iyang na-flag down aron iedukar sa bagong pulisiya. Hinahin na lang kita kay daghan kayo traffic kay itong area niya magpakusog-kusog peligro disgrasya. Alang sa mga moving violations sama sa paglapas sa motorcycle lane policy, makamulta og 1,000 alang sa first offense. But by August 5, amo nagyong gamiton ang ato ang mga TOP. Unya, gawas nga mo gamit mi sa amo ang issued TOP kay deputized man mi sa LTO, ato asad nga gi-invite ang ato ang LTO agents or LTO operatives nga mukandak sad sila didto og operations didto sa area sa Banilad ug sa Talamban. Gipasabot usab ni Arce nga ang Oplan Bantal dili lang tumong sa pagpamulta kundi pagpalig-on sa disiplina sa mga motorista sa kadalanan, pagpakunhod sa mga aksidente ug maminusan ang kahuot sa dagan sa trapiko. Giilan niya nga lisod na karon ang pagpalapad sa mga dan tungod sa mga hagit sa expropriation sa mga yuta. Busa ang pagpaayo sa disiplina sa mga motorista mao'y usa sa mga nakit-an nga praktikal nga solusyon aron mapahapsay ang dagan sa trapiko. Giklaro usab ni Arce nga ang mga public utility vehicles kon PUV dili na mamahimo mokuha o mopanaog og pasahero bisan asa sa dalan. Kini tungod adunay mga gitudlo na nga loading ug unloading areas o laybys o PUV stops. Unom ka PUV stop sa matag direksyon sa daan sa Bantal ang giila sa CCTO. Aron dili na makabara sa dagan sa trapiko ang mga pataka lang og hunong nga PUV. Alang sa mga pedestrian, gihangyo sab sa CCTO ang hugot nga pagsunod sa insaktong pagtabok pinaagi sa mga pedestrian lane ug skywalk. Sa pag-implementar sa Oplan Bantal, 5 ka mga bag-ong digital traffic lights ang nagsugod nag-operate ni atong Agosto 1. Matod sa CCTO, hangtod karon wala pa sila naobserbahang dakong problema o disgusto gikan sa mga motorista. Si Cebu City Mayor Nestor Archival mihangyo sa mga motorista nga mosunod sa bag-ong lagda sa Bantal area. So katong mga motorcycle, ato gyud silang gisultian nga ayaw gyud mo pag-cross sa solid line, especially nga kanang blue line kay ana para magyud sila dinha. So ayaw mo pag sud bisag asa kay mao ni maka-create sa disgrasya, mga usa ni maka-create sa traffic. Kini si Mark Irmas, alang sa MyTV Cebu.